Ayo. Ayo, ma'am. Ako ba ay unsay ato? Mag-census ko sa office ba? Pero dayon ari ma'am. Ari ta ma'am. Nindot ari ma'am. Ikaw raw sa ma'am? Oh, ako ra sa ma'am. Eskwela pa kong duha ka anak ma'am. Init na ma'am lagi sa inyo ma'am. Uy, Lagi ma'am oy, tuyon ko kini amo ma'am bukid kayo ba. gani kanang sa progress ni Shamban nga karon mag-interview mi ba o kana ganing kay nagsugod naman sa silagkuan ma'am o kanang Manglista na ko. manglista na. Sige ma'am. Kasi nga ma'am, Manilin ma'am. pila edad? 35. Pila ka buk anak? Duha. Elementary pa ma'am. Bana? Patay na ma'am. Unsay source of income mo ma'am? Asa pa katinulan jud ma'am no? Kanang manindara man kukuan ma'am, manindara ko kanang isda. Maura gid na ma'am na kung walay kuha isda, manglabada ko ma'am. Maura gid na ako ang trabaho lagi ma'am. Manglabada? Oo, manglabada ko ma'am. Nya ang nakakuanan jud ma'am no kay naay silingan maluoy ba kanang kung ako'y bugas, pwede ra ko manghuam sa ilaha, pero mao pod lagi ma'am, uy kanang mangaway pod lagi basta dili ko kailis dayon sa bugas. Nawayon ko nya usay ako mga anak kanang mga eskwela nga ikaw madili so eskwela ana lagi ma'am pait kayong pobre ma'am oy. Pila man jud weekly nimo ma'am? Posible man jud wa kay makuan nga kwarta. Unsa may inyong hadi ang adlaw-adlaw nga gastuhon? Naaw jud weekly ma'am pero kana ra jud usa ka libo ra jud ma'am ay kay dili ko kada adlaw man makapaninda og kanang bulinaw lagi ma'am na utangon pagid sa uban na kanang tinuig bayran. Unsa may appliances ni diri ma'am? Sa mo nakita ma'am, kita man jud ka ma'am, wa jud bisag usa ma'am kana ra jud radyo kabilin sa kuang lolo ma'am. Naam lagi motor sa gawas kanang pink. Ay, sa pagumangko na sa kong bana ma'am, na iyang gidadri ba kaya regalo nako na. Mao na lang jud entay nakabilin sa kuang bana lagi ma'am. Kanang pila timbang nimo ma'am? Akong timbang ma'am, 30. 30 kay nasa ba may panghatag anang mga kanang mga malnourished ma'am ba kuang Ang naa ba ma'am? sa barangay na ipanghatag. 30 Bagsa ka akong timbang. taraw nga lugaw. Kana ma'am, gusto kong kumakaon og lugaw ma'am. Nya okay na ni siya ma'am pero adto lang sa barangay kay iposting naman ni didto og nadaba ka sa Unya qualified ba ka? Na sure man jud nga mak-qualified ko ana ma'am kaysa akong kahimtang lang daan diri ma'am. Dilan ko mo ingon nimo mga sure ha kay ngano daghan ba kag interview dayon naman kay income bisa ginagmay pero ato lang sa barangay kay iposting ra na didto kay dilan ko magdugay ma'am ha. Sige ma'am ha. Ay kalimot ha Sige, ato ma'am. barangay. Sige ma'am, Salamat kayo ma'am. Mga pila ka adlaw ka ma'am? Mga 3 days. 3 days? Kana ma'am, kidali king result ma'am sige. ba? Sige ma'am ha. Thank you ma'am. Ay, may lagmada ako ani. Ayo. Say ato. Ay, mo ni lang kuan. Isa man sir? Manilin bilyarin. Mao ni sir. Unsa na? Aw. Kuan ko ma'am ako dai sa kanang kuha kag motor ma'am. Ala nakamay. Mulingkod ka sir. Mulingkod ko ma'am. Ning ko sir. Kanang Pagkabaga sa gagnaong sir no, largo jud sud ba. yan na magina siya ma'am. Di kapoy kay inyo hapating layuan niya kuha kag motor. Mao ganin ko kog motor sir kay layo kay mo aman din ako mahago og lakaw. Imong buhaon dapat balsa, dili motor. Balsa man sa So, dire. dugay. Manen bilyarin. Yes sir. no? Pila edad? 35. 35. Na lisensya wala? Hindi, wow. Dara. Marami mga pangutana. Gamay ra ni kayo ma'am. Sige sir. Ano yung source of income ni mo ma'am? Ay so sir, dili panghambog ko daghan ikog source of income. Ugihan kay ko, mga bada ko, magmanikir ko. Na di lang jud kana online seller kung koset. Ako ginan siya na kanang bisa pagkisa pag ang sir ilado kay ko dire kay kanang trusted kasaliga na dili pa jud kasan Hindi, sir. wow. Ay, mapila kay weekly ni mo ana Weekly na monthly. po. Monthly na lang, monthly na lang. Monthly ay gamay ra kay nang 20k sir oy. Ya, sure jud ko nga makabayad jud ko sa binuwa ng motor. Pila gani binuwan gito ato sir? Tong Inmax? Binuwan? Yes, binuwan. Sa Ismail Kapin. Si Smil ka around din na kumingking ram din na sa kong kita de sir. So mauna siya ma'am. Nya kanang taga dire jud ka ma'am? Taga dire ra jud ko sir. Taga dire. Since ka. birth, dire na kong gipakataw. Kung ko'y kasaw na. Tao ka karon. Ana sir ana.
Okay. Ya ka nang adto ala ni sa opisina mama kay dili day ma'am oy. Tawagan ra day ka ma'am og ma-okay na ni siya ma'am. Tawagan na ka na mo taga opisina. Tawagan pa ni Will call us, don't call us. Oh, Call us. sige, sir. Will call you, don't call us. Sige sir, kay wa mo sa load. Mayra pag kami manawag, uy, kasi magpa-load pa ko. Uy. Online silen ka ma'am, nga kay load. Oy, wifi na akong gamit. Ay mo ka call. Di mo ko ganahan ang video call. Gusto ko kanang call ra nga ear to ear yun ba? Dili face to face na call gani. Sige mama. Pabuta lang ang tawag sa taga-opisina, mama. Sige sir, wag mo. Para ko pirmahan ni ma'am. Grabe, ma'am. Easy. Kana kumpirma dili jud na mako, dili jud na makawat ang kumpirma. Kay yun ni kana kumpirma sir. Sige, ma'am. Okay na to, sir? No, okay na, ma'am. Sa akong interview rin, okay na, pero pabuta lang, kaya pakita mo sa opisina. May problema, sir. Kaya po, basta, igtanaw sa opisina na, sigurado na yung madako, anak, kaya kuha palang income daan. Sure ka, ma'am. Inmax, mong kuha nila. Dili, itong katong chapi. Anong siya, pinsin na inbox ako ang gusto. Pero Nami dagan si kanan dito, ma'am. ay, di ko na si kanay. Gusto ko ka ng brand new, Jude. Inbox kung gusto. Mas thrilling kung dura ka bukligid.